Walay tao, walay pari, walay obispo, walay kardinal, walay papa, nga adunay awtoridad sa pagsulat pag-usab sa pulong sa Dios. Imong Jesus, Setyembre 19, 2013. Mensahe 0916, Book of Truth. Ang mensahe. Akong minahal pinangga nga anak, ang akong alaot nga sagradong mga alagad, human ang liturhiya hilabtan ug mapasipalahan sa akong atubangan, magdagan kanako sa dakong kasubo. Sa diha lamang nga mahitabo kana, sila makaamgo nga ang pulong sa Dios gipahibalo pinaagi sa propeta sa Dios, ug nga kini mao ang kamatuoran. Ang pulong sa Dios mao ang kamatuoran. Kini mahimo lamang nga bug-os nga kamatuoran o dili sa tanan kung ang mga panagna nga gihatag sa mga anak sa Dios gikan kaniya. Daghan ang magtigom ug maghiusa sa pag-andam sa paghatag og pasidungog kanako, sa paagi nga nagpasidungog kanako, kay walay makababag sa ilang dalan sa pagpabilin sa akong balaang pulong, akong balaang sakramento, ang akong santos nga misa, ug ang labing balaan nga Eucharistia. Apan bisan pa niana, daghan ang dili makakita sa mga kasaypanan nga ipresentar ngadto sa mga kalag nga walay pagduha-duha. Sa diha lamang nga ang simbahan sa Dios ipahayag nga naiusa sa mga pagano ug sa ilang binuang nga mga buhat nga mas daghan sa akong sagrado nga mga alagad ang tinuod nga makasabot kung unsa ang nanghitabo. Sa diha lamang nga ang paganong mga simbolo ug sa tanasnong mga ilhanan magsugod sa pagpakita sa sulod, sa ibabaw ug sa gawas nga mga entrada sa Kristohanong mga simbahan, sila modagan alang sa ilang mga kinabuhi. Adunay dakong kahadlok sa ilang mga kasing-kasing, tungod kay daghan kanila niya nang yugtua, wala na'y maatuan, tungod kay napakya sila sa pagpangandam alang niyaning adlaw. Kini sila ang gukuron, tungod kay wala sila motubag sa akong tawag. Ang ilang garbo ug ang ilang ego nagpugong kanila sa pag-ila sa akong tingog. Daghan kaayo sa akong sagradong mga alagad ang masakpan nga wala kabantay, ug daghan ang walay gahom batok sa paghari sa mini nga propeta ug sayang pundok ang Antikristo. Kining duha mapinta sa ilang pagtinguha nga kontrolon ang tanan nga mga nasyon ug si bisan kinsa nga mangaha sa pagbabag sa ilang dalan laglagon. Samtang kadtong sagrado nga mga alagad sulod sa akong simbahan sa yuta malitag, gawas kon sila andam. Kadtong mga kalag sa mga matinud-anon, ang maunungon nga mga sumusunod kanako si Jesucristo, nga mahisalaag ngadto sa grabing kasaypanan, ang mahimong hinungdan sa akong mapait nga kasubo. Daghan ang mahadlok sa pagpakita sa pagsumpaki sa simbahan, bisan kung ang akong mga pagtulunan, akong balaang doktrina ug ang tanang sakramento gihilabtan. Pahibaloa sila karon nga walay tao, walay pari, walay obispo, walay kardinal, walay papa, nga adunay awtoridad sa pagsulat pag-usab sa pulong sa Dios. Kung buhaton nila niini, ilang gilapas ang balaod sa Dios. Ang simbahan lamang sa Dios nga nagpabiling matinud-anon sa akong mga pagtulunan ang dili masayop. Kung ang bugkos di nang kamatuoran lamang ang ipahayag sa akong ngalan, mabugto, sila mahimulag gikan kanako. Ako ang simbahan, kamo akong mga sumusunod, akong sagradong mga alagad. Kabahin kanako kung kamo musunod sa akong balaang doktrina. Ang simbahan, akong simbahan, magpabiling dili matandog, kay ang kamatuoran dili gayud mausab. Kadtong mobulag kanako, dili mahimong kabahin sa akong simbahan dinhi sa yuta. Imong Jesus.